Lagi ikuan ko labi, imasahe ko sa kong lawas bi kay katong nahulog ko sa to challenge ba. Sakit yung pukong diri. Asa to sumay kwan dalakit nahulog ka? Oh, to sa dalakit dito sa kanlaon ba? Nahulog ka to? Sa tong sakit kay ba naana mi dito na ko nauntol man jud ko lawas. Unya itiwasa lang Ikaw magpa-massage ka? I-massage ko labi katong tay-tay nimo ba? Tay-tay massage mo ba? Sige, sige, katong kwan, tay-tay, binatay, patyon, binatay. Tiwasa lang. Dapat ko mag-iro, bis, yun nga. Dala, down sa mube, down sa mube. Sige, sige. Ikuan ko labi. Sige. Magawa sa jud ako ang kuan ani kan pagka-messenger ani. Si bika ka dira kay dili ni kuan. Ay tarong ana. Oo, will duga sa ukok. Singot sa ukok di ay. Singot sa ukok ay man magpalitan di ba ingon to tindahan singot sa ukok. Start ha? Asa mong ganahan hulo unon? Whole body. Whole body. Kuan sa dira sa ilaw. Ay kalami, ay na-relax jud ko lawas naglami kay na lab. Ay sakita pud ana ay. Agay. Ano si tay massage? Tindog. Okay. Escape. Agay sakita pud ana. Ibutay oy. Katangtang ni mga panuhot. Tang-tang. Ano pangotot ha? Sinter nga ko sa lubot. Wala siya. Iputi-ibo kay ni si kuan oh, pugong. Sakit abi kaayo. Parang ulan. Parang kuan. Mana siya kuan. Ang lolo na ko katudlo sa massage ani. Wala na siya dili na makita ni dali ni mas kanang massage. Ako arni. Orang Biar ni tay massage ni boy. Oh. Ay, kitawa mawala imong kuan sakit sa lawas. So, karon ba man ko kakuha ni masahe muro mga nagbuna-bunalan. Ay, kini. Hinambit ka ng pinatikuang. Piyawa. Para mawala ang imong kuan. Piyawa di. Kas, nanar para mawala imong sakit sa lawas. Sama na yung obra. Tay massage. Sabi sa'yo, may pacture ka. Sama na lang, oy. Wala man di samot doon ako panuhot. Sige ko katawa. Ha? Sama na, oy. Wala man dyan panawalang sakit ko lawa. Ingon ka tay massage. Mara sabi sa'yo, tay massage mo na. Kala, wala man noon ko anig ka ng samot ang sakit. Ari, oh. Dari. Ikaw pa massage, ikaw pa masuko. Sabta na kuno kay kana ko massage international na. Ika na sa lulo pa ang matiwana na. Yawa po ni mo kuan oy ka na mamasahe kay bali-balihon po ka. Samot mo to ang bali. Sabi ka, gas ba to? Gas ba to? Oh, piyong ang mata. Piyong. Okay. Kini, nanay mga ampay sa mga asawa. Massage na siya na ka na makapawala sa kuwan. I-relax ko para ma-relax ko ba? Kaya wa dyan wala ang sakit ko lawas. Kuwan sa ukok singot. Wala siya pinaka number 1 nga. Pumassage. Piyong! Para mo wala ang sakit. Agay! Agay! Asa ba yung sakit? Kanda are. Paa. Kini ako diri kay na untol man ko. Untol ka, diha, bita. Oo. Okay na. Unsa man imong ikuan dahon? Alex? Dahon is atis, blue color. Dahon is dalandan. Kana mura na wala-wala na. Perfect kayo, perfect na. Ari, butang na ko tunga, basig sakit ko na imong tunga. Bugibog na ako lawas. Bugna na? Katulog ka! Kani! Wala na! Nawala na sakit. Wala na! Murag gaan na ko paminaw! Ha? Gaan na kayo! Gaan na kayo? Gaan na man din tambal. Ay, mo wisi-wisi kanina. Bagag na mo, eh? Bagag na mo! Wala na sakit ko sa kwarta mo. Bagag na mo. Bahala! Salamat ka, nakadaw ko sa Dream Club. Kadaw ko sa Dream Club. Club, Kadaw ko sa Dream Club. Tigala, bitaw ko mapirmi ka na kwarta. Di ko kamuhotang, kinagagay ko gawa games. Tuduan ta ka. Eri ko tuluin dito, anak. Naro. Dream Club, dali na kayo. Dito din na nimo, dahil mo din naka-extra income. Oh. Asa daw?
Mo siya Dream Club. Kung wala pa kay account mo, register ka kasi ito nimo register. Ibutang nimo ang mobile number dito sa babaw na aris obos ang password ug sa confirm password po nimo i-send nimo OTP sa imong mobile number. Ano di na? Na kay account so naa diri ang kuan kining color game Dragon Tiger. Red and black birds and animals pusoy ug kuning tungit so pinakakuan nila. Ara man di na ay. Unya mo dali ra po kay lab mo top up kasi mong kuan lab wallet lab na sa makatap up 100 200 500 1,000 through GCash. So kung makadaog ka sa Dream Club, asa ko nang imuhang daog? Sa GCash, sa GCash. GCash. Dire mo basta ang withdraw. Dire ibutang nimo amount dire dayon. I-send withdraw nimo, basta mo withdraw para makuha nimo ang kwarta dito sa GCash. Dali na kaayo. Dali na kayo basta sa Dream Club lang kay das lim games ri cowboy Manila Racing natan tanan kining pinaka best na kuan po kin pusoy og tong H the best So color game. register na di ay ko. Pila? Tuluy ko anak kay para magbuhat ko anak. Duro ata ka, ito bala ka oh. Ara man di ay na extra income.